Lapu-Lapu City formal na magsugod sa strategical mass testing karong Lunes nga unang mapahigayon sa mga barangay Marigondon, Agos ug Suba Basbas. Si Luan Mirondina sa report. Usa ka coordination meeting ang gipahigayon ganihang buntag uban sa kadagkuan sa City Health Office ug Crisis Management Team aron sa pag-finalize sa strategical rapid mass testing nga ipahigayon sugod karong Lunes. Unang mapaubos sa rapid test ang mga nagpuyo sulod sa red zone, orange zone ug ang mga may ILI kon influenza-like illness sa barangay Marigondon, Agos ug Suba Basbas. Pagka Martes, Mayo 5, mag-rapid mass testing usab sa barangay Gunob ug Kalawisan. Sa Mayo 6, ang barangay Babag ug Luok. Pagka Mayo 7, sa barangay Basak. Mayo 8, barangay Pusok ug Kanhulaw. Mayo 9, barangay Mactan ug Punta Inganyo. Mayo 10, ang barangay Maribago ug Pahak. Sunod ang barangay Paho, Poblasyon ug Ibo. Sa pagkamayo 11, Mayo 12, Bangkal ug Buaya ug pagkamayo 13 ang tanang barangay sa Ulango Island. Siyam ka mga teams ang mopahigayon niini. In a barangay, we will get 10% of their household. Ang ato lang pag-identify on that sitios nga nadiha ang daghan, posible ang mga dulduol niya makatest kita. Inay swab kits, rapid test kits ang gamiton sa mass testing. Gipasabot sa mayor nga gawas nga mas mahal ang swab kits, mas langan usab ang pagpagawa sa resulta niini. O gitumong man sa dakbayan ang dinalian nga pag-isolate ni adto mga tao nga natakbuyan na sa naasoing virus. Ang pag-swab pila ra may ma-test in a day sa ato ang laboratory. Unlike for rapid test, i-test nimo and the next day hibaw-an na nimo. At least ma-target na nimo kung kini siya positive siya sa IgM, makuha nimo siya nga i-test nimo siya for confirmatory. Subling gipasabot sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga dili angayang mahadlok tungod kay mopahigayon sila og orientation sa dili pa mag-mass testing aron mapasabot sa kamahinungdanon sa COVID test ug sa mga angayang buhaton kung may masutang magpositibo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Besdak.